May dugang hulagway sa kabagsik ni atong bagyong Agaton. Sa drone video nga kuha ni pobreng biyahero, makita ang kalapad sa landslide sa barangay Cantagno sa Baybay City sa Leyte. Halos mutabo na sa tibuok lugar ang kadako usab sa bulog sa tubig baha. Daw mura na gani og walay makitang kabalayan sa maong barangay. Kung basihan lang ang kuha sa video, susama sa tagaliog ang gilawmon sa tubig. Ang maong kalamidad nakabugna og dakong kadaot sa kaumahan ug panginabuhian sa mga tao. Sa mensahe ni pobreng biyahero sa Balitang Bisdak, nagkurog siya nga nagkuha sa maong makapanimbaw sa balhibo nga talan-aon. Gipangpulbaan usab kay gawas nga uwan kaayo ni atong panahona sa iyang pag-shoot. Grabe usab kaayo kakusog sa hangin. Gusto sab niya nga mapaabot nga ang Baybay City nanginahanglan gayud og mga hinabang alang sa mga nabiktima sa pagkusukuso sa bagyong Agaton.